Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala, nangita og trabaho basin kintaon og mo asinso, apan bisag kung saon igo radyong makakaon, kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon. Dili ko igsapayan pag BIBI sa uban, matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang, kayod buntag udto hapon malipayon lang gihapon, mupahuway mupakiyom magtuklok-tuklok sa cellphone. Wa ko'y dolyaris, wa ko'y milyones, gugtong bahandi gugma sa akong misis. Wa ko'y kangko, wa ko'y jamon, way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo. Tama ko, ante. Sato. Anak. Iya pag-apil ko no din ay. Adik man kay hindi ka bawkin sa nasir. Asa mo ta? Anya ra ka diot ganahan ko. Ay lang. Asa mo? Jag ba? Oh. Mari ba bakato na ganiyan ta si paabot diri? Naunsa man mo Huwag yung pagsalig na mo sa among amo. Nagsabot mi ari may mag-abot dire. Unya mingon bigi mo di mo ari? Oh no. God damn it. Hoy, Tessa, basi na traffic siguro to siya dito. Hoy, paminaw mo. May pato ta huwat ilang jigo. Kaya isa Kay kapoy kay way bangko. Ha? Sige tagbarog rig. Ganun darab mo. Mao lagi na. Pero actually ina ni maguni. Unsa na? Kung mula ka ta ditong kasabutan, dire. baka ba iwas, magproblema na pug ko ani. Nya. Imo day ko nun day, i-text call nimo. Di bang akong kakuanan ko hawa ba di tawa. Ang akong kakuanan ba? Ang akong kakuanan. Ganihan ta sige barog-barog tri gilamok lang ta. Wa ba yung maabot si Sir Jack? Wala ko nasukuha pero ang kahibulungan lang ba? Mao lagi. Eh, Silver inahamon kita. ni Silbiri na bangan. Wow! Silonyo! Anoy? Hinahamon ka namin. Ay sabo. Hoy. Stay. O pagkakaon? May kay Staxton. Hoy, o pagkakaon? Kao sa nga to yung mga maayo. Yabong sayo. wa siguro na siya nahilisi eh. Uy mayo. Gusto. Ay, kamao ko na ba eh? Ikaw ko. Nanika. Sikad. Patudlo ta. Hey, Michael! You teach me, Michael! Hey, Michael! Teach me! Oh, teach me. Teach me how to do Ay this. sa. Oy, teach me how to do. Hey, Michael! You teach me, Michael Jackson? Oh, dance move. You raise me up. Okay. You teach me Oh, teach me how to how dance. to How to dance. Style. Sa di ta mukuan kay tingog gihunong naman siya. Mangunta na sa tagi si pangani ha. Hey, Michael, what is your name, huh? How are your name? Crips na, Crips. My name is Genesis. Genesis! Genesis! Wow! Oh, come on! Genesis! Wag ibang sa ng Genesis? What's up with Genesis? Kanang Genesis. The Bible. Dili. Yoy. Igsuon na ni Jenny. Ah! Sis, babay. Genesis. Laka. Si Ginny og iyang igsuon, babay. Ikon ba na mo na Genesis? Jealousies na siya eh. Where are you dance for, or the front me? Oh. Okay? Oh, by the way, MJ, Genesis or MJ, anong kalit na magagtungan na ganaana ka diri ha? Sayor mga kalit. Kita naman sampol. Gaway ba mo? Wami gaway, oy! Sam nang gaway! Away, oy. Ang saman mo, eh? Pero ano lang eh, unsa may mo ang ibuhaton para namo, para malingapon mi ba? Tubluan tamo. Okay. Hoy, tudluan kita ta. Asos. Ako mo tudlo ni mo kay di jilon yo. Amo na ko. Hoy, pidot. Kita ka to yung sayo ganyan kakaabot eh. Kung may ka mo sa abta ko tong anak. Tunga na. Adit niya. La, iya. So balik ka. One more. Kaya balik ka naman niya. One more. Maabot ng buko-buko sa yuta. Oh, katong pinapla. Okay, na. Pak. Oh! Okay ron. Okay, stop sa. O karon. Oh, ikaw. Ikaw sad. Ikaw. Ah, Do it. ako. Sampol. Oh, Higda jud. higda gyud ya. Look down ni ako, look down ni.
Tigdo. Tanawa. Sundo ka. Tanawa sa mo. Lutaw. Bali na. Oh, sumpay. Bali oh. Ay, sus. Oh, lutaw na oh. Oh, ikaw. Michael Jackson, Michael Jackson. Lutaw. Awa ni McDonald's. Sige. Oh, Kuyawa na eh. oh, ikaw. Dot, pero pinakaganahan ako nga imusundong katong ganihan niya. Oh, kadalit ano, kadalit Ako may nyo ko ano tamo na sad. Dali ang yung Kamu sibilan. mapatanoon man mo. Kamu mo sa doon. Awan na. Ikaw. Di katagang budget ron. Lo. Oh, Kuyawa na eh. Ting, ting, ting. Baru magabakukang ka na. Ay, bita, anilay. Boss, anilay. Na-appreciate ni mo. Very hard man, very hard man. Na-appreciate ito yung sayo, may mong Very sayo. hard. Oh, may. Magpatudlo lang ta. Okay. Tadluan na mo. Okay. Sige. One. Step one. Hindi lang. Step one. Masa mo na? One. What called that? Sorry? The Forward. The left. The legs and the light. Okay, so na, lakaw, ana. Sige. Aw! Ikaw, Chip, ikaw. Gunit. Uy, ba't pa una mo si... Oh. Buy. May pa. Imo tong Una siya, una kay... Mao mo na itong sundo na. Kuya kayo. Ang tiyan, gauna na ko ng tiyan ko. Kawalo. Oh? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Time sa. Nindog to. MJ! Nindog kay kamudag sa ipinahon. Lahos mga. Ikaw. Tukara na to. Tukari. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Takatag sa. Oh, take some Position ako na sad. Start. 1, 2, 3, start. Ding, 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 ding. Tamsa, ngano maggunit pa dyan siya ana-ana diri? Lautot. Palautot. Palautot. Lautot, good. Oh, kinahanglan maggunit dyan na diri. Gani ka diri. Para- Alay ka pa na. Diri bulsa. Ay, ako na sa'yo. Oh, ganun. Tukari. Okay. Akong katahan. Go. Ding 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 Ding, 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 ding. Akong takes me. Pura dog o paknit. Jenny Jane. Akong takes me. dang dang. Loke. Ding, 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 ding. Oh, next. Bit back. Step na sad. Iyan na bud. Kari. Ikaw. 1, 2, 3, go. Ding, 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 ding. Why Bro, did I bro, say TV, oy. ding, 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 ding. Salad. So, stepping. So, na. Ikaw mawakaon. After na na sunod. O say sunod na. Jump. Oh, jump. Jamboy kay. Agad dako. Oh, simple lang ka, sige. Ano ko ninyo ha? Ayaw, apil ka pang gaya. Diri ako. Gisika dot. Oh, sorry. Okay. Jump. Sikat. Uy! Kaya sa tuyo. Nilupan ba yung bata? Nari sa tuyo yun lagi. Nari sa tuyo binana. Nilupad mo sa pasos. Basta sikat. Oh, layat. Sikat. Ah, layat. Layat. Patin. Pak. Donut. Lingi. Layat. Balik. Balik. Sikat. Okay. Ilit. Tiyak. Lipong. Tre. Usan train. Three. Okay, dungan. Ato yung kita dua. 3, 2, start. Tuyok. Upaw rangan. Upaw. Naku yawa. Okay, Michael. Layas na to. Okay na. Thank you, Michael. Hey, Michael. halabi. Oh, balik, Michael. Yung Michael Jackson. Uy, ito na si Mike. Uy, tesa. Uy, Monta na. boy. Oy, lumping silver inabangan ini. Oh, lumping. Silver. Pero tesa ba? Tesa. Tuloy may unsay tawagan na, sunmok na siya, sunmok. Munwok. Munwok. Samok. Samok kay kagnaw. Okay, tuloy may hanggang man, sunmok. Babay munwok eh. Lali ko tasas biyo. Oh, dala. Wala gibaw, ikaw. Tara, kuha kay na scripts. Kuha kay na. Mang skip. Luoy, buka pa maglakaw oy. Oy, magbunot kay. Oh, ikaw. Oh, sunwok. Go. Nagbike na. Boy,
Bait. Bait na. Wala rin nag-atras. Oh, atras dong. One, two, Bak. Oh. Buwasan, atubang. Oh, balik sa oras ha. Balik sa oras ha, way katkatat. Okay, kat. Atubang dito. Aw! Ana. Ibulabula lang may sunahan. Oy, tara to. Tara mo. Sayaw mo. Oh, sayo. Hoy, ano lang? Pasalamat ang dako ni MJ. Oh. Kay gitudluan ta niya. Usam ni MG katong taga apas ug taga MJ ka perbo. Katong mo perbo. Hindi ka may. Hoy, Isa. Bito Bituan. salamat kayo ni mo MJ. Nalingaw mi samtang namin gipaabot rin no. Kaya wala mo nabot. ano lang? Amaling taglang lugar. Asa man da? Wala na mula ka ta. Gi. Nya ato uban na lang si MJ. Ay, MJ. Ah, Munutan mo. Amo na. wala ka ta munok. Dong nga ninyo. Oh, dungan ninyo. Sige. Duwa ta. Linya ta, linya. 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 Inya. Ay, sindi ako. Kaya mana ako? Okay. 3, 2, start. Exit. Babait. Exit. Wala din sila dito. Asam din sila. Asam din mga tao dito. Ito, speaker siguro sila da. Hello, bay. Bay, tigo. Asam din ako mga bata-bata. Bay, wala gid dire, bay. Ah, na speakers day. Sige. Salamat, bay. Salamat. Kutsaman mo! Monay saba pa, monay saba. Na. Huwag mo yung magbatasan! Mauna. Sabi to sila. Hey, kapitan! Kasi mo yung batasan! Ha? Oh, yung batasan? Pakita. Sura. Billie Jean. Sa may tuyo ninyo dire. Ano na ginanaman mo? Wala, sayo na mi! Sayo mi. Sayo mo? Oh, sayo. Sa kalipay ninyo. Galingaw. Ayaw si palapit ka suko. Ay, si problema. Ni Ari Medri, kay na si MJ gitudluan niya kung sayang sa akong pagsayaw. Tapos, Jackson! Oh. Oh, ikaw ka. Oh, siya din si MJ. 1, 2, 3, Go. go. Ding. Atras siya ko yung bawal. Hoy, time's up para malingkot ha. Na stage. Tawag ka pa. Para tisyo. Sige na kamay. Okay. Audience. Wow. Ding. Oh, ganun din tiyan. Ako'y jamon Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Ako'y jamon Way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo Time's up, kap! Paano ba siya? Di na ninyo nakuha. Basta dito nga sa ikaw sa Ikaw. Saka, bugat ka na. Uy, 100 kilos na, 100 kilos. Oh, ikaw. Hoy, ikaw kay Durap. Ito pinagdeng ka. Billie Jean. Pinagdeng daw ah. Degdeg na. Ay, balik. Balik. Oh, kap ako. Ako naman inyong kakabuangan. Ako naman yung kakabuangan. Saan ito yung ninyo? Dili, kap. Ang atong gibuhat eh. Malingot ang tanan Galingaw. mo. Ayaw ka sakal sa Lingaw, rabi. lingaw, Ikaw ba, musakay mo rabi. Sige, ikaw. Yari bidire. Kaya ano, natakdan mo niya. Nalingaw min MJ gitudluan niya. Sa to pa natakdan bukong kabuang ninyo. Nagpaabot mo ni Sir Jack. Unya. Yan ni Agi Ano niya mo. mo sa kong dapit? Awala. Abot mo sa Nakagi lang, me. Agi lang, me. Lagi rin, hapit. Hapit mo, lakap na mo. Agi na mo. Hoy, time's up.
Para madali. Man naman, ali. Ikaw, di ba? Kap, Eh. kinsa may. Kisa mo, Amerikana na, Amerikana. By the way, whose name? Whose name? Host na din mo, Amerikana. Ay, Hey, hey, ma, hey, hey, girl. By the way, excuse me all. By the way, what is your name? Ashley. Ose Muslim. Muslim ka? Ashley. Ay, Ashley, anak ni. Ashley. Ashley, anak ni Bruce You Lee. speak English, you speak English. You know, what is your motto? Moto. Of your love. Your motto. Your motto ba? Muta. Oh. What is your motto? Like ang moto si Kwate. What's your moto? Ajin yung moto. Hey, where are you? Where are you? Ayo, Patingog na sa masikibaw ni Bisaya. Tingog ko na tingog. Kabang ka Bisaya, day? Oh, ginawa niyo! Bangkong na. Bangkong na. Kay bawon din Bisaya. Kamaon din yung Bisaya, day. Hoy, Jubi! Hoy, ikaw na eh. Kamu dua, Kabe. Kamu dua. Michael Jackson na, luto. Michael Jackson na, luto mo bro, ha? Luto. Aristis. Asa ayo. Ali. Oh, kamu dua. Ayo, kamu dua. Michael Jackson, Bang. Michael Jackson, day. Pinana. Ay, ano na ako? Ikaw yung split. Walang Hey, ha? Beatbox. Tara, tagiya nga to! Inyo na ako sikusigdan mo, aga mo! La. Wapa pa maghuman! Ayaw, daghan pa na ba ako, Ado? Ayaw pa na ba? Gihon, Michael Jackson, gihon. Mana man ta. Kap. Morag mo una. Ay, dahil dito gisa no, exit na mo. Una na ba ya? Wala pa yung MJ kami. Tulo pa ang badayan, lokoy, okoy. Kap, ari sa mikap ha. Oh, nga. Nalingaw kang MJ no, di ba? Ay, yasa, oy! Ay, subay! Problema na niyo, problema na niyo. Ay, kamay. Bahala ko dili pa! Bahala ko ba? Pabugunin ko na itong bago ko, no, palihog. Bahala ka na. Kung sama to sila, gipasak ako, mawan naman sila, gipanaog na ko. Kanaog na, kaya Ikaw na biya ba? Swerte kay Kapi, nanggata kanila. Hoy! Na. Kanina po, atuon to nako. Ano man? Itong sundan, unsay... May mabay mo ito iba pulis. Gipangkalag ko Sige, eh. arang... No. Rabia, ang problema ba, Rabia ba? Pinanggata kanila, no, wadyo ka nisap ka sa stage. Sa lamisa. Okay, mabugat ka kayo na gaan. Eh, nga sa kung sa nila sa kiniin. Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Pakoy jamo Way laing gisaligan gawat sa akong kagwapo Mura mas nagnanayo, muragwa. Asa makagitan na mi? Mama na sila ganina ni Kalit nagtunga nga. Yawa Nagsigalan din si nila. Shano. Lesa. Oo. Asa di kagikan? Unya. Dito na ako gipalit Ito sa sa lasa kusina gikan. Ni action gani yung tatungkuan si Shano. Sunod niya akong gibitad kay. Mura maglain. Uy, nausap na sila. Mura man nila gipatol. Nausap ni Michael Jackson. Mura man tinuang barong. Upaw! Uy! Wow! Binaon sa mo, uy! Tarong ko na mo. Nanayaw! Uy! Tarungan sa'yo! Upaw! Kato mo na! Kanuyan niya! Uy! Kato mo na! Sabi ka! Kato! Kani! Wala man ni, uy! Saan na siya? Manataw na sila, uy! Wala siya. Uy, upaw! Uy! Uy, nga naman doon, ha? Ano naman sa mundo? Relax lang, relax. Lingkod. Kaya ano? Naay katong Michael Jackson ba? Ano naman? Murag nasugatan mo tunaw eh. Nanayaw? Nanayaw, giapa-apil migsayaw sa gipatungkaw ko sa kuha sa Sapol ka na! Ipasayaw mo! Uy, sa kulay ko na binsaon ka! Bilipin mo to, oy! Nitong ko alam minsan, maubig ang kikutasan.
Gipawisan ko. Yan split ng gulong sa mo. Oy! Bitaw ka mami! Gulong ka. May tubig. Oy! Kami na usa, naka-split daw ko. Makabalitan niya na. Oh, lagi. Niyon sa mga. Sabi sa akin mo. Ang kira maginasilan. Sayo. So, May nadarating niya. slate ko ng ano mong dorme. Oy, iswag diri. Sabay diri sa kumbang. Sabay sa pulso. Be, tinuod ba ko ng split ka? Tinuod ba? Sampol. Sa ako ka probinsyano ning syudad na nimpala nangita og trabaho basin in town og mo asinso apan bisag kung saon igo radyong makakaon kaunom sa usa ka adlaw magsudan lamang og hamon dili ko igsapayan pag BIBI sa uban matag adlaw naning kamot kay lagi kabus lamang kayod buntag udto hapon malipayong lang gihapon mupahuway mupakiyom magtuplok-tuplok sa cellphone wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y jamo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo wa ko'y dolyaris wa ko'y milyones bugtong bahandi gugma sa akong misis wa ko'y kangko wa ko'y damo way laing gisaligan gawas sa akong kagwapo sa akong kagwapo